Daghang bangus nga isigang rasa kamatis kay di po sila ganahan og kanang naay aslom. Masuharan ni sang ibutangan og gamay nga aslom guys, limonsito rayhang ibutang. Diya ahan pa kanon si Tiri dili na. Li. Hello guys, good morning. So mamahaw ta guys, si Tiri ha nagipakaon diya. Hanggang giluto kay kuan kanis siya guys, kanang sardinas ra ni siya og itlog nga way mantika. So ningkaon man pud siya guys. Diyan ning gawas man ko datos gawas. Kita ko saging nga dinungag na. So salamat kay barato ra kadtong saging daris gawas. So kuan guys, 5 ka buok, 20. Diya kari naway na maligjag ngani guys, diya 20 man ko nang putos, diya ni palit ra ko og balig gis. So mani ang pamahaw karon. Tiri guys, ningkaon na. Sinigang. Mura magmatangtang. Mangipon? Ngilo ko nog ngipon guys kay pagpasta na. Abang man na uli eh. Pero ganahan ba kada na sa sinigang nga. Sinigang sa limonsito, kamatis. Limonsito ni? Gamay ra man limonsito. Kay di wa mas aling pa ito katong pangsigang lagi. Mura ni doar kahiwa ni. Naa pa man sa ba naka buo nga kuan isda. Wala ho karatanan. Dili na dita. A few moments later. Hey guys, mga pali paghumanang og panglaba. Unsa magkaon sa kudarig. Kanang santol kang Tiri man ni guys, di man ni sobra. Kinaikag ko sa santol nga gi-post ni Sis Maritico. Diha nakakaana po ko kaya naglaway ko si muang post nga santol. Dari guys sa atbang lagi daris among gikuyan ay daghana kadtong mga tinda. Kuan naman kanang hadlok laman lagi mo gawas dadto. So dia lami ra jud ni kay kuan ni siya kanang Amerikano nter. Aw, Amerikano. Bangkok di ay. So Bangkok din yung santula ter ay guys. Nampoy santol nga Bisaya kanang gagmay kadyo. So maniam kabuangan sa uno guys ug mga eskwela pa mi nga. Anak kami before mo atong eskwelahan kay mo pawaylo ang papel. Dalaway magugugay sa santol ni kuan. Sis Maritico. Na to sa ning kuanan guys kanang di ratir oh. Kamot ng asin kay namin na jagado kuan santol. Ay, tamis beri ka Tir. Tamis. Hala. Itong limwil day kuno ni. Ano jika siya kay tamis. Naglaway ba ko si boss ni kuan gid gahapon kita ko. Daning gawas ko ganyan to mo ko kita santol sa luwas. Mungkin guys, mga barato ka dito ay paditong dari sa palengke. Hindi pareha sa Cebu nga kami kamahal. Lamig jud. Kuanday guys kanang gani ha si nanay di ay si Prami nanawag din namo dari. Kay gimingaw. Gimingaw sila ni Tiri. Makauli ra lagi mi puhon guys. Makauli ra mi sadyo puhon. Di ra mi dari magdugay maluyag Ginoo. Maibawan nato guys nagkapit sa 14. Guys, nagkaroon guys alas 4 na. Diyan magnahuna na pud kurong guys sa ipakagana ni Tiri. Diyan na may daghan kadto dari guys na mga sardinas. Nay kanang mga miswa. Diyan muli-li ra kurong guys adto sa merkado ug unsay kanang maluto ni Tiri. Diyan mamalit siguro ko guys og kamuti kay ganahan ko na sa kamuti. So maadto ko karon guys sa taod.
Diyan guys, wajud mi adyo nga birthday. Kami adyo ron nga mga video guys, kaya di lagi may makagawas-gawas, kaya ag panahon narang ka kuan ngit-ngit ag panahon dya na ay si taligsik. Dya ganihang bunta guys, kaya ning gawas man ko na to, kaya nangitalay ko gamong pamahaw malay to guys, naka part ko og saging og muting kahoy. Diyan mo balik na po guys, kay naraman na guys, pira ra ka hakbang merkado na nagawas nimo dari portahan, merkado na dana. So, dali ra jud kaso dari magkuan og mga kanang pagkaon. Diyan magasimbol lagi kog sudan ni tiri ug unsay mahana-hanaan ron, pero na mahinon pud mi guys nga inunan dari nga isda. Diyan ganahan mo ko kanang pahigupon ta na sa sabaw maghimo kog soup. Ang kanang way mantika bitaw guys. Diyan guys, kay das tiri dari guys, dia okay naman si tiri. Kanang hapsay naman kadto diyang naong. Lubog ako. Wa may mahimo dari guys, maglubog-lubog ra jud mi jaga ko ra wa jud ko maanan maglubog-lubog kanang nangita jud ko pamaagi nga maglihok-lihok ko guys, kay di man jud ko ganahan og kanang pud ra ko unja. No to nangita ko kuan gani guys, nang laba ko. Diyan nang hinlo ko dito sa ubos. Diyan ang laba ko sa katong diang ipanglabhan niyang katong kurtina na to guys, aron di pud mangikig pud mi sa kanang kuan dari kanang tag-idsa. So aning ilabhan na to katong mga kurtina sa ubos. Okay. Bisig madugay-dugay pa mi dari guys, bisig mabutan pa mi buwan, siyempre manghilo jud mi kay mo maikig tas tag-idsa. Daghan jay kadtong salamat sa kanang arang kapugitan kadto dari ag nagpapudyo namo. Kanang mura ra pud kanang luksong dugo namo guys ba, kanang ra siya kabuutan jay nagabuntag before siya mo trabaho, kay trabaho lagi pud siya taga Bilarda di siya tag-ida guys. Liliun jud mi ni dari. Nja purpud siya matuog, liliun pud mi ni dari nja. Salamat di kaadyo kay ag igsuon ra man ni guys na dari si ate sing ana dunay Bibi. Nja ag tagkuan dali ni badja naa sa gawas. Singan to nga sa gawas day. Itong kabidyo ko lang taga Ate niya. Rhymes. Ate Rhymes vlog. Ate Rhymes? Rhymes vlog dito isa ha? Si Rhymes vlog day egja ha guys. So nato gisin kaling kanina jag busy pa man ko harang nang liligan imong link di mo bawo mo ate ba ko murag ako pa mahinoy tiguwang nimo. Tiguwang pa man jud ko tan-awon nimo. Manang mag-sister na lamang ko nimo. Singan to ni sister. Rhyme ra jud siya. Ter. Hanggang tinuod ba? Ang tawag ni Kuan kay Facebook, rin ni may itawag ni Ate Bibi, Ate rin ni may itawag. Basta kay mo ni ang tag-ija dari aran jud kabuutan, so ara ka good heart kadto nga gipa pudyo mi daris kanang jahang bay nga napalit dari nja. Kuan kay arang lisira jud guys ug kana mag-rent pa mig bay, kay simpre mag-rent mig bay tag 4,000 ang monthly nja. Manginanglan pa mo jud dari sa Manila guys ug kanang 2 months deposit, 1 month advance. Manang salamat jud kadto ninyo Ate Bibi ug kanang si Ate Rhymes vlog na isa guys, aron nang nanangon nang imuhang YouTube. Salamat jud kadto sa imong pag padadyon ninyo dari. Mangana man jud mga taga Bohol, mga maluluyon, matinabangon. Salamat kadto. Tinjong tanan, salamat din nga sa inyong pagsubaybay sa among mga vlog namong tanan mga igsoon. Salamat kadto ninyo. Di na mo matagsa-tagsa kay ang daghana naman jud ninyo. Basta kay bawo na mo ginsa mo. Salamat ja Ginoo na naman jay mag igo sa inyo ang mga kaadyo namo. Ja naman pa mga negative comment sagdan lang pud nato. Kay wa mo pud sila kay bawo guys sa among mga kanang bisag wa mi sa atubang sa kamera. Ngani na jud mi kanang wa mi namutbot, wa pud mi nag binuang, wa pud mi nag kanang kay naman to ining comment lagi guys nga kanang ga laroy-laroy lagi ko mi dari o ira kuno ka tiri. So sorry jud kadto nimo kay wa mo kay bawo kun say among gipambati kanang ug kamo pud sa kamo untoy naa sa among sitwasyon karon kanang kuan po din jug ang mga gipangbati nga sakit. Amo lang po nang dawaton ng inyong mga
kanang comment kay nakatabang man pud na namo guys kay kuan kanang sunin full tan-aw mo sila sa among video kay bisag katapusan gali nga rice cooker dere sa among gilid makita. Salamat jud kadto ninyong tanan kay wa jud mo magsawa sa among mga video. Diya guys, marutuhan ko anon guys kanang mo adto sa akong palingki kay alas 4 na. So mo adto sa akong palingki. Katug sa tiri. Ay tug nga alas 4 naman eh. Nakatug na nas tiri kay ganiha guys kay mag-uwi kay nang isang lawom kanang hapsay-hapsay na. Diya karong adlaw day guys wa din sila nagpaspas sa diyang ginahawa-hawa. Salamat kadto sa Ginoo nga wa din sa pasag din diya. Kanang amo laging mahibawaan na dyan nato guys ang final nagka pizza 14 kay mo din na mabasa ang ijang tuduy ko. So diyan nato mahibawaan guys ug nabad jay damage sa gijang heart. Ay ampula na to guys nga nag human ang taog tuduy ko wa na napapas na tong tanan. So magbilagro ra jud ang Ginoo. Mao to guys ang video ron kay mato sa ko merkado. Diya guys na nako dari guys diya hang napalit senyoritang saging. So lami kadto ni si Jakay kanang tamis ni. So gagmay nga kadto ni nga saging senyorita ipalit pug ko og limon guys kay hapon ni himog tubig ni alit niya. Ipalit pug ko ganang kamuti. Kay lami pud kadto ikaw og kamuti guys diya okay ra man ani tiren kamuti diya na imiswa guys hang ni siyang butangan og itlog. So himuha na siya na og miswa soup nga nay egg para makahigop si tiri og sabaw. Ug tanawa guys cute kadto ag saging nga senyorita. Diya guys kay naaman pud di ay mi kuan kanang inununan ganiha mong paniud to kay dari man pud to si Ray nga may labs ni Alit. So dari man to dyan na ninyod to. Salamat kadto si sanggidade na mo dari mga pagkaon siya ni palit da ni isda. Salamat kadto ni Diya. Diya guys muna og sa ubos kay magluto ko og guys kay magkuan ko magluto ko sabaw ni tiri. So malagi na itlog og miswa. Kamusta naman yung eskwela dana? So guys, nanawag si Cristila ha guys, kaya wala mo ko nakatawag ni Diya. Diya. Nangatawa silang duwas. Nangatawas Alid so si. Nanghugas tayo kuno sa plato guys. Susluyan tawag ang anak nanghugas tayo plato. Sa dupa man, size pa man human rin yung pangaan. Kuyara sa duha pa mga tuog naman mo kami galiwa pa galiwi man ni hapon. Ayan na dun. Diya, kamusta man yung pag-eskwela? Yun sa tay apel ka og linggo ng wika sa mana? Dili, bukuan ba? Nang sa youth ba? Dari sa tanawan ko. Sa tanawan man diay kay nagtuo ko og sa eskwelahan. Dili, youth. Nasa mana para sa pista? Hala. Linggo ng kabataan. Diya, ikaw, mag-apil-apil ka, ag imong eskwela. Dili man ni magkuhan dito, murag mag-participate raman mi, na mga taga-tanawan. Basi himo una pag kanila lakambini, unsa man muse, unsa man. Ay, dili sa ko, kaya na-stress ako sa akong research, so nagigutulog-tulog na kung may mata. Samot din na dako imong mata di ay. Oo, kay grabe, kaya sagad mi sa mga maestra. Diya, kaya ra. Kaya ano dyan ni mo, adyo, basig mabuang hinong ka magkasakit na hinong buka kay wakay kaon. Pag mo pagkaon, imo dyan ang atimanon, mo break, bridge, kaon dyan. Magani ang, dali iba ay pag akong mata. Okay, dako makagmata. Diya, kay dugay para ba si mama mo uli, basig next year pa. Grabe po. Lagi, diyan, saan naman ang mama, kaya naman ni mo mama siguro? Kaya manarbaho na lang ko dari. Kaya noon. Manarbaho na lang ko. Bubalik lang ko sa trabaho na. Ako kira ni mo. Ay na, uy. Mas stress ng sarira kung hindi na ka magtrabaho ka itong stress sa una. Di na lang ko magtrabaho. Kung saan ka malipay. Saan ka malipay. Sige na. Dapat nagtagalog pala tayo kasi ha? Galapag po ko niya.
Sige na, sige na. Madyo kayo ng hugas ka. Agwa atang mga alaga di ha. Ang iro, si Ili. Very good man di ay. Sige na si Papa. Hala, inam bitaw to ganang gahapon pa to sa gilantan. Hindi na magkagtambaw. Maala na. Basi na-infeksyon na si Just. Isang tiil. Sige na nak. Bye-bye na. Kay love you. Amping. Love you. Sige, bye. Love you, nak. Dari guys, nagtakaan ko ka ng kamuti. Sa malit guys, nga tuloy kong markado ganiya. Mo itong ipamalit ganiya mga kuhan dya. Video guys, kay karaming kadikit ang mga taon dya. Wapo ko mga sweeto dani. Dya, mga lagi na inagawas rin yung gamay na. Kuhan naman guys, kanang merkado. Dya, mo to guys, kanang di ka pwede mag video-video nagpadung sa gawas kay kanang naglik lagi mag-amping na naman ta sa kuhan dari. Kanang mong cellphone kay simpre mag-hawid-hawid bijak kag cellphone guys. Dawa jud ko kita nagmasid-masid ko dito guys. Wa jud tawo nga nag-cellphone sa gawas. Nang siguro kay bawa siguro dato nga gisudid ka jud mag-cellphone. Kay bawa na ka sa Manila guys, daghan na ka jud kog mga experience dari nga na lagi ka nang kadaghan ko nakakita nga naigipang lagnihan og mga cellphone, mga bag nya na nang amping lang jud ni nga kuan nga na kanang gisudid ka jud natag Manila. Diyan guys, maulihang video karong adlaw guys. Marato ganiha ng hinlo ko dari sa kusina. Diyan, ang laba ko dari sa mga kurtina. Kaya mauwapod ta sa tag-iza dari. Kaya walay ko maanag guys nga kanang maglingkod-lingkod ra ko. So nagmap ko dari sa sahog. Diyan, nagmap ko dito sa taas. Kaya kana lagi hindi ko ganahan nga maglingkod-lingkod guys. Kurang maludza ko og kanang ra ko man ang ganahan ta ko mag-sideline ko dari napalayhan masidlan og sideline ko trabaho. Naman ito nanawag ko sa kahang kuan guys, ug nabay masidlan dadto mga trabaho nga bisag mga tulok adlaw upat nga nabahantod sa nagkapit sa city. Kay di jud ko kuan guys kanang murag mabaguhan ko dari ba nga nara ko sud no ako gibuhat. Sumo tong gipang buhat kaniya guys, gipang hinluan ha dari sa taas. Diyan naraba ko sa mga sanina na ug tantiri kang ali. So waton guys kay ganahan man jud si tiri mo kaon og kamuti. Guys, mao na yung video karon adlaw. Salamat kanyo tanan sa padazon lang gyapon ta sa pag-ampo nga kanang solbad ra lagi na among mga problema kay wa man jay mga problema tanan man jud ang tao guys na man jay hatag sa Ginoo mga trials pero di pud mosugot ang Ginoo guys nga kanang di pud diya sulbaron. So gihatag ra na natong trial siguro para makabalik ta ni Diya. So ato lang hugot jud atong pag-ampo. Kaya ang tao bitaw guys og di tagaan og mga trial nga ingana nga kanang kaya ako guys kadaghan man jud ko nga mga experience og mga ingana nga kanang grabe na jud. So sa kato guys nga wa pa ko nag-vlog kanang nagkasakit po ka nang nangayilo na ko kanang so na istorya ninyo guys nangayilo na ko tanan dya kada gabi ko takigan kada gabi ko hilantan dya mato ni uli ko buhol tong time guys ipa doktor ko nila kay Dr. Ben atong gitan-aw nila gahang ni Dr. Ben gahang gilid kay gahang gibati dito guys is gilid kanang sakit kadto kanang murag sa bato dya atong time guys nangihi na pud ko dadto og dugo. So gitagaan po ko Ginoo ato guys kay siguro kalimot na ko ni Diya katong time kanang di na ko mo wa na ko makapang ngadug pasaylo nga na atong time jud guys murag wa na jud ko nakakuha na tong time nga di na ko mag kanang ampo. So motong yatag niya sana guys da motong hilak ko sa tubangan ni Diya guys nga ngadug pasaylo ako Lord nga na kanang nakalimot ko nimo moto na adyo ko guys kanang nawan ko kanang Lord, maadyo na ko, kanang balik na ko ni mo, manang, guys, so kanang, na ako'y problema, mukuan dyan ko, kanang muhila ko ni Diya, kanang, mutuod dyan ang luha, kay, kanang, maadyo ko kasaylog sa mga nasa, yan na, so, ni-share lang po ko, guys, kay, tanan man dyan ang tao lagi nga na makasasa man ta, diba, man dyan ko nga, kung man si perfectong tao sa kalibutan, na tanan man dyan makasasa,
sa isip ug sa teng salita daghan man jud tagma kanang makasa jud ta. So ako na po ning gisir gamay guys kay aron na po mapuno-puno na ni sa hang video. Salamat ka jud yung tanan sa inyo mga gipang share ni Tiri. Gi-share na mo sa among pamilya. Salamat ug amping ug ampo tang tanan ja. I love you. See you. Ugma guys.